journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Sangguniang Bayan member sa Liloy, Zamboanga del Norte, gipusil, patay. Babaeng naglinya sa butika, naatrasan og sakyanan, patay. Sa detalye sa atong mga balita, patay ang usa ka senior citizen nga nagmaneho sa iyang motorsiklo human malatay og transit mixer didto sa lungsod sa makilala Cotabato. Ang motorsiklo sa biktima napatung-an sa duha ka mga dagkong truck. Ani ang report ni Lizelle Banga. Sa kuha nga litrato kagahapon sa hapon, September 27, 2021, sa makilala Municipal Police Station, makita ang gabuyod nga lalaki, ilalom sa mixer truck sa highway sa Barangay Poblasyon. Gila sa mga pulis ang lalaki nga si Reynaldo Cojano, 63 anyos, Minyo, Mag-uuma, og residente sa Purok San Isidro, Barangay Santo Niño, Makilala North, Cotabato. Sa investigasyon sa kapulisan, padulong sa Kidapawan City ang mixer truck ug ang motorsiklo. Misulay og overtake sa tuong nga bahin si Cojano, apan naglisod siya tungod napatung-an na siya sa duha ka dump truck. Nag-overtake maguning ma'am ang motor diri sa right side kay dili siya maka-overtake sa left side kay naman po'y dakong dump truck so murag na sandwich siya. Ipilit man niya overtake sa right side dito siya na ligsan. Matod sa driver sa mixer truck nga si Michael Sandalo, 29 anyos, ulitawo og residente sa lungsod sa Midsayap, wala niya nabantayan ang motorsiklo. Pagabot sa may crossing, dito na ito buwan lagi. Nag-abot gusto ko sa motor ba? Sa may crossing gusto. Nag-abot? Kusog ba yung dagan, sir? Dili, mga kusog ki-traffic man mo. Kusog ki-busy ka-intanan. Siyempre. Kidapawan mo po. May dua ka dump truck nagunas ko. Dito sa soda dua ka dump truck. Pag siyempre layo kaya nakita mo na kung signal ay. Yung plaster po dito sa kuan pakidapawan. Pag dili na ko dapan ka sa may kuan. May dump truck. Dito namin nagsagi. Nadala pa sa ospital ang biktima. Apan, gideklara na kining dead on arrival sa ospital. Nakakustodiya na karon sa istasyon sa pulis sa Makilala ang driver sa mixer truck nga posibleng mag-atubang og reckless imprudence resulting to homicide. Miabiso sab ang mga otoridad sa mga motorista nga kung mahimo likayan ang pagduol sa mga dagkong sakyanan. Labi na nga sagad dili makabantay ang mga driver niini tungod sa kataas o kadako sa truck. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Patay ang usa ka babay nga naglinya sa butika human kini naatrasan sa nakaparada nga jeep sa Dipolog City. Ang jeep gibilin sa driver nga nakaparada sa parking area sa butika. Apan kalit kini miatras kay gihilabtan sa nakasakayng pasahero. Ani ang report ni Dina Giestro. Di madawat sa pamilya sa 53 anyos nga negosyante nga si Chufanes Mohamitano ang iyang gidangatan. Naglinya gawa sa usa ka butika si Chufanes diyang kalit kining nabangga sa nag-atras nga military type nga jeep. Nakaangkon kini og bali sa iyang paa ug nabunal sab ang ulo niini sa semento. Gidala pa siya sa tambalanan. Gideklara ng dead on arrival. Nakagulang siguro siya na ako. Ang iyang something tungod. Siguro mamatay siyang saman yan sa brain injury na siya brain injury.
Sumala sa investigasyon sa Dipolog City Police Station, gibiya ang nag-andar sa driver ang jeep, samtang nakiparking lang kini sa parking space sa atubangang bahin sa butika kay doon na kini gipalit. Apan kalit kining ni atras kay gihilabtan sa pasaherong sakay ni ini nga si Sunny Sardero. Ilang tayo nga ni atras, kapag si Sunny. Bakit sa gibutan ako driver? Kaya may sakay ng drive niya sa ilabutan ng pumila. Kung ba tayo sila yung pag-atras, ito mang suspect si Sunny, muli na ako po dito sa driver cycle. Nagduga daw niya kung ano sa mga ilaw na itong Gawas kay Mohamitano, laing duha pa ka mga customer sa butika ang hapit maligsan, apan swerte ra nga nakalikay sila. Buaksab ang samin nga pultahan sa butika. Wa na mihatag upahayag ang suspek kinsa nagatubang na karon og kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Gidasig sa mga magtutudlo ang mga ginikanan nga maghimo og study area sa ilang balay aron mas maengganyo ang mga anak nga magtuon bisan og wala sila sa eskwelahan. Gihimo nilang sumbanan ang gihimong learning space sa usa ka tunghaan sa lungsod sa Magpet, Cotabato. Ani ang report ni Lizel Banga. Himong learning space kon study area ni siya mayormente. Kining payag nga anaalang sa kilid sa ilang balay sa Barangay Inak, Magpet North, Cotabato. Dinhi gatuon o gahimo sa iyang module ang grade 3 nga anak nga si Queen Ivy matag adlawng Lunes paingon Biyernes. 14 ka adlaw pa lang nga nahimo ang study area sa bata. Apan makita na ni siya nga mas ganado sa pagtuon ang iyang anak. Siya ma-distract sa uban good, mag-answer sa iyang module, di na mag-study o mag-kuan. Para ano po siya ba, ma-challenge lagi siya mag-module kay nami man iya nga kung kuan kag mga gamit ko niya dira niya datuon sa iyang study room. Positibo sabang epekto sa gihimong study area ni Nezel Basilan alang sa iyang grade 2 nga anak. Dako jud kay tabang ma'am. Atong wala pa ni usay sa kwarto, usahay di sa sala, siya magsigig module. Ni usay mawala iyahang lapis, usay ang module pangitaon na pangitaunon pa. Katong nakahimo ko ani, mas dako jud siyang tabang ma'am kay ang module di lang jud niya ibutang, dili na ingon nga dadun pa niya sa gawas. Unya maka-answer jud siya tarong. Komportable jud kaayo siya. Ang paghimo og learning space kon study area sa balay gihimong contest sa Inak Elementary School nga gisalmutan sa 16 sa 223 ka mga estudyante. Kani sa school is gi-implement yun namo siya religiously. So, amo ang yung gi-orient ang mga parents before the start of the classes na naaming ani nga activity for them to prepare, and then kung naa sila yung mga kulang na mga or wala jud sila yung mga study area nga mamahimo dito sa ilang balay, so pwede lang sila makahiram sa school og mga lamesa and then tables willing ang school na magpahiram sa mga bata. Gidayig sa North Cotabato Division ang Inak Elementary School nga maupa lang nag-inusara sa probinsya nga nagpahigayon niini. So nalipay ta sa division office nga dunay mga schools nga nag-implement. Ang ato ang gipagawas nga memo nagaingon nga dili kini siya mandatory, apan voluntary kini sa tanan lang nga interesado nga mag-prepare sa ilahang corner sa ilang balay or a space sa ilahang balay nga kung diin ma-ready kini para sa ato ang mga learners kung asa dito sila mag-work sa ilahang mga modules o ma-inspire sila nga doon na sila sarili nga area para maka-concentrate o maka-focus sa ilahang pag-answer sa mga task na ipanghatag o nga gihatag dito sa modules nato. Gilauman sa DepEd Division nga mosalmot sab og mohimog learning space sa ilang balay ang mga ginikanan aron mas maengganyo ang ilang mga anak nga magtuon sa balay. Karong September katapusan i-anunsyo sa Inak Elementary School ang ginikanan og estudyante nga nakadaog sa contest nga dunay pa premyo nga mga unlan. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Patay ang usa ka sangguniang bayan member sa lungsod sa Liloy, Zamboanga del Norte human kini gipusil sa mga armado kagahapon sa Udto, September 27, 2021. Sumala sa Liloy PNP, nagmaneho siyang SUV ang biktimang si SB member Ernesto Bihag sa National Highway gikan sa Barangay Kauswagan padulong sa komunal. Dihang usa ka sakyanan pa ang mi-overtake dayon mipusil kaniya. Wala pa matino kung unsa nga kalibre sa armas ang gigamit sa pagpusil patay kang Bihag, kinsa nakaangkon og daghang samad pinusilan sa lawas. Nadala pa sa ospital ang 46 anyos nga opisyal apan gideklara kining dead on arrival sa mihiling kaniya nga doktor. Si Bihag kasamtangang anaa sa iyang ikaduha nga termino. Residente siya sa Barangay Kauswagan, lungsod sa Liloy. Wala pa'y matudlo ang Liloy Municipal Police Station nga responsable sa krimen. At tangi! Mga mag-uuma sa usa ka barangay sa Davao del Sur nangalipay human makadawat og corn tractor gikan sa DA. O mga butante dagsang sa opisina sa COMELEC aron magparehistro, duha ka adlaw una ang deadline. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Mas midagsang pa ang mga botante aron magparehistro, duha ka adlaw una mutak-op ang voters registration sa Commission on Elections kon COMELEC. Tungod wala paggihapoy mando kabahin sa paglugway sa registration karong pitsa 30 na ang deadline sa voters registration. Anyang report ni Orlando Dondon Dinoy. Sayo sa buntag pa lang, miadto na ang 44 anyos nga si Gerson Hibaya sa buhatan sa COMELEC dinhi sa Bansalan, Davao del Sur. Tuyo niyang makauna og malikayan ang taas ka linya sa mga buot magparehistro alang sa 2022 national ug local elections. Rehistradong butante siya dito sa Parañaque City sa Metro Manila. Apan, buot niyang mubalhin og boto sa Bansalan kung asa siya nagpuyo na karon. Abisi lang sa trabaho. Sa airport, di po na permanente dire. Kuhan sa garden sa bukid. Sa una dire karon balik na po ko. Miapasab aron magparehistro ang 27 anyos nga si Gian Kiun, residente sa Baluta kay Managa. Matud niya, karon ra siya nakalugar sa pag-adto sa COMELEC. Karon ra nay time sir kay busy mo gud mi sa garden tapos tapo ko'y bata. So karon na jud amo nahigayon. September 1 tuig 2020, gisugdan sa COMELEC ang voters registration. Apan ang 18 anyos nga si Arlene Tindugan, residente sa Barangay Bonifacio, Bansalan, karon pa lang nasayod niini. Busa miadto dayon siya sa COMELEC aron magparehistro as a first-time voter. Karon napugula ko man do. Nagpakuan og kanang registration. Registration. Okay. First time. Kung ang mga election officers lang sa Davao del Sur ang padesisyonon, dili na sab sila uyon nga lugwayan pa ang voters registration. Tungod kay taas na ang panahon nga gihatag nila alang sa mga buot magparehistro.
ug madilatar sab ang ubang nakahanay ng schedule of activities sa ilang matag buhatan. Naanaran naman good na to for the last few elections, for the last election nga wala na nag-extend ang COMELEC, no? Kay para na lang pud maleksyonan ang mga tao nga kung mag-set ang COMELEC og date, mao na lang unta. Pero wala man tay mahimo kung ang mga atong mga leaders or mambabatas sila ang mag-demand, and then the COMELEC will also extend to their demand. Misa ka karon og 5.3% ang narehistro sigon sa Uheng Election Board kun ERB hearing o ganaan na kini karon sa kinatibuk-ang 48,969 kun itandi sa 42,855 nga registered voters niadtong tuig 2019. Gila umang madugagan pa kini nga ihap samtang nagpadayon pa ang voters registration sa laing ERB hearing sunod bulan. Sukad last week, medyo nag-increase na gyud ang mga taong gaanhi diri. Especially in the past Saturdays, maihap lang, no? Pinakataas na mo siguro mga napulo lang. Pero karong last Saturday, umabot kami ng mga 60. Kagahapong adlaw September 27, 2021, giaprubahan na sa Senado ang Senate Bill 2408 nga naglugway sa voters registration hangtod sa Oktubre 31 apan gihuwat pa kini nga mahimong balaod. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Ka mga eskwelahan sa Region 12 ang posibleng magpatuman og limitado nga face-to-face pilot testing classes. Tungod niini mas gidasig karon ang mga magtutudlo sa North Cotabato nga magpabakuna, labi na nga halos 20% pa lang kanila ang nabakunahan kontra COVID-19. Ani ang report ni Lizel Banga. As of September 23, dunay 20.04% sa 11,940 ka mga magtutudlo ug non-teaching personnel sa North Cotabato ang bakunado na og first dose. Apan 16.02% pa lang ang nabakunahan sa second dose kung kompleto na ang bakuna. Nalipay kitang medyo dako-dako na ang percentage, no, sa ato ang mga teachers and non-teaching personnel nga nabakunahan. But we are expecting within this week and the next 2 weeks to come kay nag-accommodate na ta og mga A4 classification of persons to be vaccinated. So kadaghanan man gud sa ato ang mga teachers and non-teaching personnel sa DepEd Cotabato Division, mga A4 ang classification. Aminado ang ahensya, doon na pa'y pipila ka mga empleyado sa DepEd nga gadwa-duha paghihapon nga magpabakuna tungod sa mga nadungog nga dili maayong balita. Apan mas daghan na karon ang naningkamot nga mabakunahan kay gimingaw na sa face-to-face classes. Sukad sab sa pandemya, dunay 147 ka mga magtutudlo og non-teaching personnel ang nagpositibo sa COVID-19. Kung asa, pulo niini ang nahikabsan sa kinabuhi. Busa, mas gidasig ang mga empleyado sa ahensya nga magpabakuna. Medyo na sad kita or dili maayo ang ato ang statistics para sa mga ang mga empleyado nga naapektuhan or infected with COVID-19. Giklaro sa ahensya, wala nakuha sa mga empleyado ang virus sa ilang gitrabahuan ug sagad sa mga nagpositibo na taptan tungod sa ilang mga personal nga lakaw. Sa kasamtangan, 24 ka mga tunghaan sa Region 12 ang giduso sa DepEd para sa face-to-face classes. Gihulat na lang karon ang final approval sa Central Office sa Department of Health. Lakip sa rekisito sa face-to-face classes ang approval o endorsement gikan sa mga LGU ug ang pagtugot sa mga ginikanan sa ilang mga anak nga mga magtutungha. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Nalipay ang mga mag-uuma sa Barangay Malawanit sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur sa gitunol kanila nga corn tractor gikan sa Department of Agriculture. Gilauma makatabang kini kanila aron mosaka pa ang produksyon sa mais nga nag-unang panginabuhian sa mga tao sa lugar. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy.
Gigamit dayon sa 60 anyos nga si Edwin Heronda ang corn tractor nga gihatag sa Department of Agriculture sa ilang kooperatiba sa Barangay Malawanit sa Magsaysay, Davao del Sur. Dakong tabang kanila ang mga corn farmer ang traktor aron mas paspas ang land preparation. Kaysa daan nga pamaagi, gamit ang kabaw, moabot og 3 ngadto 5 ka adlaw ang pagdaro sa 12 hektaryas nga yuta kumpara sa traktor nga kaya lang yang tapuson og 1 ngadto 2 ka adlaw. Ang traktor dali ra, ang kabaw tagko po may sinuhulan sa kabaw mangani tag 500 ang adlaw sa daro, gamay ra sad og agi sa 1 ka adlaw. Sa ang traktor mas dako kay mohuman man ni siya og pila ka hektar sud sa 1 ka adlaw. Sa tabang, unya sa traktor, hilaumang madungagan pa ang 30 kasako sa mais nga na-harvest ni Edwin Heronda sa unang quarter ning tuig. Si Edwin, usa lang sa 140 ka mga sakop sa Malawanit Farmers Multipurpose Cooperative nga makabenepisyo sa corn tractor sa ilang barangay. Tungod ang kooperatiba man ang caretaker sa traktor, kinahanglan nilang magpatuman og pulisiya sa paggamit sa ekipo alang sab sa maintenance niini. Plano mi nga, kuno gyud na magpalisik atong hapon pa mi naka last nga board, 5 ang by hectare. 5,000. Oh, ang hectare unya ang driver is 2%. Magkinala po may sa ila pong dugang nga mga advice na sir. Ang corn tractor nagkantidad og kapin 2.1 milyones pesos. Sa mga ginatagaan na mo, na siya sa 2 to 3 hectares per day ang kaya niya madaro or maland prep. Sa karon nga naanatay gihatag nga traktor dinhing lugar, sumapadali ang ilahang pagtanom. Mapasalamaton niini nga programa sa gobyerno ang Barangay Council. Labi pa nga pagtanom og mais ang nagunang panginabuhian sa mga residente sa lugar. Ang main gud niya nga source of income sa atong mga katawhan is farming. So dako kay siya tabang malipayon mi nga naabot pud ang butanga kay mahimong masayon ug mapadali nato dako kay tabang sa atong mga mag-uumap. Sa kasamtangan, naglaom ang Municipal Agriculture Office sa Magsaysay nga mas mutuo pa ang produksyon sa ilang mais karong aduna nay corn tractor ang mga mag-uuma dinhi sa Barangay Malawanit. Sa tibuok lungsod sa Magsaysay, sumala sa Municipal Agriculture Office, anana sa 1,050 ka hektarya ang matamnan og mais matag tuig. Miabot sa 4 metric tons ang na-harvest nga yellow corn ug 2.5 metric tons ang white nga mais sa miaging tuig. Apan miubos kini og gamay tungod sa mga peste sa maisan sama sa ilaga. Gipangitaan ay noon kinig paagi karon sa mga mag-uuma og sa DA nga masumpo kini. Orlando Dundundinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City ug Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 88 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!